Mo to nga. Diana, kwento ng ahong nanay sa ilang kasal. Pagado na mga kasal. Hindi ako yung dito simbahan. Una-una po dito Ismog diri man ha. simbahan. Gawa ka man kit eh. Una-una sa simbahan ko. Ang agdi sa maguna-una nga kung magkwento na ahong nanay sa ilang kasal kani adto. Ang agdi siya mag kanang excited siya nga. Lagi. Adto na siya simbahan. Iingo ang pare. Mulingkod man pare na to din sa anay lingkuranan nga nay akuan. Di man langgo nga. Pisal ba? Tuk-tuk mga pare. O kaya laging kumpisalanan. Ako dito, ako ko dool. Hindi ko masita kung saan dire. Matong ka. Unsa man ka? Grabe punura po siya og naka-imbestigar. Unsa man di pa ka? Saan unsa man ka? Lunan ka? Andre. Uy, adyosa. Adyosa ka kon panugin. Lakaw sa mo ngadto sa kumbento. Kay suknaon pa mo ngadto. Ikaw una ka mapon. Excited lagi. Mao to nga. Dito na. Sukna nami. Gi-interview gi. Interviewon taas og pangutana. Pero way seminar sa una. Wa seminar pero daghang Pero pangutana. Akto gadyo ka adyo nga. Oh. Kuan ka ng pagpangutana og unsa ba? Sama uba ka mo. Panang mangance. Namito ako. Amanamo, kalanunamo. Unsa lain pud mga pilang Dios, usaran pilang personas tutulo. Inganlan mo, amahan anak, Espiritu Santo. Nan ugay nakatudlo ang ginikanan. Mao man gani samtang kaslonon ka. Kaslon ka mga ngananas sa kwan. Laki. Magtuon mo. Magsabot-sabot namong duha. Oh. Naay ko ang doktrina. Magtuon nag unsay kon sa pare, di pare karon di naman karon sa June naman ron di sa kakamao. Wiri-wiri kan ra mapos pare. Diya to dele. Wiri-wirihan. Nga bitaw uban kasal nga di matalin ni Dios no ning mga magtiayo na. Ang wiri-wirihan ra pud talin nag Entang si aning na nag-asa pasubot. Aning nanang. Kuan. Unsa pag ihaw na pos baboy. Nagdamag karne nga tos lunsod kay gasto dito. Pagkuan ihaw. Paputod-putod man ta dito kay nakuha mga baboy lagi pod. Pila pud kabok baboy? Usaragon pero nakuha ka na. Pila putukaan niyo gi? Daw ka tuig. Pesos Ginoo ko duha ka tuig nga baboy gi. Walang Iyaw. baka na dito. Biluan lagi tong kabaw. So, bunay kasi ang baboy to. Gitanguhan na dito. Tangan na lang imo na si Jang, imo na sila. Na. Mga sawat mo. Ang panar man isang baboy. Kun pa gitanguhan ang baboy. Tagas nagtangok. Nalima kag asa lagi dili. Lagi Gitanguhan nga duha ka tuig nang Ano nang gaya karne to? di man kay bura maputog ko ang babuja bura man. hybrid na. Oh, bura kay hybrid ko dapit ang taas sa lagi kabayanan gud nila. Grabe ka ba yan? Lagi. Ang mga tao ni adto. Pagkaon, mga bani, mga karlag. Organic jud to. Oh. Tako. Yan na. Ang kato laging sundalisa lagi ko. Ang karon marites na sa una sundalisa. Sundalisa. Unsa man sundalisa malahos ang kasal. Oo, okay. Okay, Ina. di man maihaw baboy og wa ka ka. Baka dito ka kumpisal ya. Wa ka kamao, di ka dili malahos. Di malahos mo kasal. Mubaktas ba jud tong sundalisa kay magpasabot nga Oh. kanang nalahos Oo, malahos malahos ang na. kasal sa lungsod. Lahos na. Okay. Maadong pagkakuan sa mga bata. Maadong pagkasugid. Okay, kasabaan ka. Wa ka di magtungan sa sugo sa Ginoo. Why mahimong kasal uma. Ito ka kulpa. Na, wayaw, baboy.
Doon na po, dagan ito. Wala may kabado, man taong kabayanan. Wala nito, kabayan, di malahos kasal. Di siya malahos. Dili, mo Di, pasabot dito nga di, mag-itaw. Aron dili mag-ihawg baboy, aron dili maghanda og mga pagkaon. Oo. Sunod na po, schedule na po sunod. Nga magtuon na lamang pagpangadje. Ito dahil pare sa unang panahon. Wa lagi seminaryan to pero kutik-kuting to pare. Hindi ko pisal mo, nagsuk na, o gusto ka. Ilan Diyos? Di ka katubag. Kusara. Ilan Espiritu? Tulo. Nganlan mo? Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tulo ba ang Diyos? Dili, tulo ang Diyos. Ang personas mo itutulo. Di ka katubag na. Wa, di kayo na. Dili pa ka po na balik-balik ng pangutanaan. Di, basta katubag ka. Basi Katigo kang ito ako, o kantigo. Dili ini ka. Adi ini ka kantigo na. Ako kay katigo ka ito ako, kantigo ko padre. ja ipamemorize na pod. Bagyon. Mito ako sa Dios nga mahan magagahom sa tanan. Kantigo di ka sagdi. Ato na lang Dios. Kapasar na jon. Pasar na Dios. Ay, ginoo ko. Ana. Mi adto sagad gyud ni addan ni de makasaglahaw kay di kantigo mo pa. Murag kuan pa Ako, kanang mag Daan. kuan pa to sila, mag-study pa to sila aron makatubag sa pare. Kaslo no nagali mag-study na jud. Kami wa mamay. Practice na, practice. Practice ako ra makadaan man ko sa ulit tao pa kung sige kung kumpisal og simba. Kanang mga Oktubre kanang kuan na Kuan, kanang nana. saan ba to Oktubre? History. Kristore. Oo, Cristo re. To ami dito sa kuan simbahan ha. Lugsong ta. Kay pinaka-importante ba dyan ng pagsimba ng Cristo re? Oh. Ng mga laki. O mga laki Mga man laki. jud ang kuan diha mag-lead. Unsa kay Domingo man to pa namang pagpangalawat pagkabuntag pagkagabi Domingo binaylihay sa Lunas ada dito binaylihay ang nagkristong hari to ana pagkagabi na maile. namayle dito man siya binayli Nganong abot po ka dito nanay? ana di kalunasan Sus kalajua to. Oy, baryo man to. baryo sa kaan ba Aw diha aras baryo. di kalunasan di kalunasan Kuan magud to ni adto kanang Pre. dili pa diskuhan nagsakop sa bato man tute. Sakop sa talom di pa diskuhan. Di man pa diskuhan na pabaylihan at sakop matalom. Ngano ba? Ingon si Lubiste. Unsa na magway kuan disko. Ala. Hinluin jud nang kuan diha kanang nay kabiyabsan. Kalunasan arang hinlos mga laki. Na nakabay na disco. Daghan tuon. Pagka Wala tudlang ang mga chinilas. Abot nila. Madyo bagda pa ka putoy chinilas na maile mo. Sapatos. Aw sapatos di ay. Oh, sapatos man di ay. Katong Abot na rin nga sila sa Amagos. Converse. Adidas. Adidas o Converse. Oh. Mga original dyan na sila nito pa. Oh, bitaw no, mga nindot pa noon to silang Abot sapatos. na sila sa Amagos yung kuan sa Mga bisa na kuha niya ito. Naamtan na ako nga. Uy, lamig sila sapatos. Converse. Oriental pa na mo. dito man kami sa amagos panikasada. Ing emos na Ta bitli. sila. Nagtuan nito Yoye. konrada agpuan puno kay to sila dito karon. Mike. Oh, da. Kami nga matay Mike, na kong kauban. Si Sima o si Fernanda. Kaya po sila sa Mako o si Dapoy. Gura ba dyan ka ng katong ugangan bitaw ni ko ang tigurong mauna siguro na sa una. Sila. Oh, Le. kung ito nga labuan. Le. Kunoy. Di Ha? kuan. Di dahawan to. Di katulo sa Kabarkada man to na mo. bata kanasuhan kay bata man na ni kuan nang katong pel nga. Betul? Lagi, lagi. Dili pag kumangkon man to. Makatawa man jud ko. Sundalis. Ang karon marilis. Aray.
Pure ka jud to nga legit ang balita. Kanang sundali sa kinatsila mo na. Kinat sila. Kinatsila ng sundali sa. Anindot pa, sundalisa. Ipakuha lagi dito. Ipa-survey nga. Lakos ba? Lahos ba? Si Sundalisa de ang tigkuan de istorya kung unsay. Unsay balita? Tindagan na ay suguunon niya ito nga. Ikaw ang suguon ha, o sani malahos bagdi ba? Uban o tugbong dito kay malahos ba? Ja, mao na naman tuy mo uli ug kanang mulis bukid. Oo. Kay aron maka-ready na ang mga pagkaon nga gihanda sa kasal. Sumdon pa o kuhaan na baho o kanang gitara o kanang Kumparsa. Kumparsa. Ang kamo gisunod po mo kumparsa. Gisunod. Na putoy bayad. Wah, kahon na. Kakon ta. Ara gid ni mga tao de sa una no inaligri ra jud ay. Kaya iya man pong mga kuhaan. Aning tekoros. At si Das Baho po una nga matay na. Ano bukatar pang bako? Agbaho. Asa na makarugbango? Katong mga harp baal. Oh, like ko. Ito yung mga gamit sa una. Katong bang kuha na ay sa to'y alpa. Wa, dili. Kuha na ila dito. Lain to. Bayulin. Nawi, alpa. Baka na bang ingana nga, kuhit-kuhiton ra. Di, kuha lagi, di ba? Lagi. Lain to. Kanturang pindot-pindoton ana-ana mo ang hangin kono. Kono. Di ko kana rang ko ana sista Sista o katong tinor. banjo. Oh, ba kanang Banjo, tenor. tinor ulam mauti mugda sa bidas ako kay tunog to kadtong kuan. Banjo. Sa kadtong bako mo kusog tingog. Napoy bayulen. Ngik. Mga nangin. Handa na Yeah, man to sa... yung iabtan nga. Sa gamay pa ko, katong ngay mangumpar sa may pista-pista mo at sila anak asabaja. Katong day nga nalagi nga kablit-kablito ni nga na nga mura pud mga Alpa man na, alpa. alpa lagi kanang bang String, naapoy dagang mga- string. naapoy yung mga kwerdas nga Ay, katong... ibaro grasi ja. Ana. Oh. Boom. Ito na Kanang tunon ba na? kuiton ra ba o asa na ingan Dito sa naon. lungsod, pilay agad ito. Wala ron no kanang mga harp ba nindot mo jara paminahon. Nagiwa naman. Oh, naman ron. Nanas mga orkestra. Orkestra lang. Kanang nasa kanang kadto si Banang Julita na anak. Diba? Kay kumbo man. Lah, na, kuan na karong Electric guitar to ilang gamit na yun. Oh, mga high-tech naman. Katong sa una nga di pa mga high-tech nga nindot paminahon. Katulaging kablit-kablit niya na. Dili. Kato bang naadyo stand siya mo barog jod. Barog nga unja ingana ra. nakalagay Yun ay katong ganaon. nimo ka dang pisyo. Bawa lagi, kato. Kana sing mao si ina kanang alpha omega mo man no. Oh, ano? Katulaging, Ang lahi ang nagdagat mo sa hindi. Bisag pobre sa una, klaro ang unsang kalipay sa mga tao. Oo. karon na naman. Kuan kanang Artificial na kaadyo ang mga Kalipay kuan, artificial po atong kalipay karon. Magiti ato di man. Nalipay guta pero mas lahi jud ang Lahi niya kani adto ba jud nga arang aligrihan Badye ba? nato. Ang neto badye pares, lakir mo daw.